Kumusta og maayong adlaw kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Madto kita sa katapusan nga bahin sa ang sa kinabuhi. Mao kini ang ikalima itawag og time to be with God. Panahon nga makigkauban sa Dios. Nagaingon ang pulong sa Dios diha sa unang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 14. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, banhawon ug dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ug sa versikulo 17 nagaingon diha, unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Makigsunan, tinaw klaro kayo nga human sa kamatayon sa tao mupauli tangad to sa Dios aron makigkauban kaniya. Diya sa unang Tesalonika 4:13 nagaingon nga dili ta magkaguol mahitungod ni adtong mga nangamatay na, dili sama sa mga tao nga walay paglaom. Naghunahuna sila nga human mamatay ang tao, wa na, human na ang tanan. Ang uban nagtuo nga ang kinabuhi sa tao kutob lang yod sa menteryo. Pag mamatay na, nahuman na ang tanan. Apan dili mga igsuon, adunay ikaduhang kinabuhi, eternal life, nga ang mga nagtuo kang Kristo banhaon sa Dios, kuhaon sa Dios aron makigkauban ta sa Dios hangtod sa kahangturan. Ug mao kini ang atong buhing paglaom nga ang tanan nga nagtuo kang Kristo kadtong mga nangamatay na banhaon sila pag-una ug mosugat sa Dios diha sa kapanganuran ug mosunod kita nga buhi pa sa usa ka pagpamilok sa atong mga mata, mosugat tas Ginoo diha sa kapanganuran. Busa sa pagbalik sa Ginoo, dili ang tanan nangamatay na. Mubalik ang Dios sa mga buhi ug sa mga patay. Busa siguraduho na to mga kaigsuonan, unsaon man nato nga makauban ta diha sa Ginoo. Simple lang kaayo ang angay natong buhaton. Nga mintras buhi pa ta, masiguro nato asa bagyud ta paingon. Kung kita lang nga tao, di ta makasigurog human sa kamatayon asa ta paingon. Apan salamat sa Dios nga iya kitang gipahibaludaan nga ang tao dili magpabilin diya sa menteryo. Dunay ikaduhang kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Nagaingon ang pulong sa Dios. Atong mabasa diha para masigurado nato unsaon aron ko maluwas. Tungod kay ang mga luwas na mao'y kuhaon sa Ginoo aron makig-uban kaniya sa walay katapusan. Simple lang kaayo imong buhaton aron masigurado. Nagaingon diha sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 30 ngadto sa 31. Ug unya gidala sila sa gawas ug miingon, "Sir, unsay akong buhaton aron ako maluwas?" Og sila mitubag, "Tumuo ka sa Ginoong Hesukristo ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Atong nakita kini nga sugilanon si Pablo ug si Silas. Nangutana ang jail guard sa ila nga unsay iyang buhaton aron maluwas. Simple lang ang gitubag ni Pablo ug ni Silas. Walay daghan requirements. Niingon lang, tumuo ka kang Ginoong Jesus. Maluwas ka. Lakip ang imong panimalay. Busa simple ra daing buhaton nato mga kaigsuonan.
importante mutuo ka aron makabaton ka sa kaluwasan, makabaton ka sa kasiguraduhan, o makauban nimo ang Ginoo. Sunod, nagaingon dinhi sa Juan 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magapabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, gusto kag kinabuhing dayon, ang imong himuon, mutuo ka sa anak. Mutuo ka kang Ginoong Hesukristo. Nganuman, ang iya lamang ngalan, sumala sa buhat 4:12, wala nay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas ang tao. Unsa kini nga ngalan? Ngalan ni Hesukristo. Busa, wala nay lain nga ngalan nga imong tuuhan aron ka makabaton sa hingpit nga kaluwasan. Mutuo ka sa anak sa Dios. Sa lain pang bersikulo nagaingon, 1 Juan 5:11, ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan, ug anaa kini sa iyang anak. Sa 13 nagayon, gisulat po kini kaninyo, kamo nga nagatuo sa anak sa Dios, aron mahibaluan nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Busa kung mituo ka sa anak sa Dios, sigurado nga duna kay kinabuhing walay katapusan. Ang puhunan sa tao mao ra gyud ang pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Nagaingon ang Hebrews 11:1, now faith means that we have confidence of what we hope for and convinced of the things we do not see. Ang pagtuo mao kini, nagasalig ka ug nagalaom ka sa mga butang nga wala nimo makita. Example, mituo ka nga duna kay utok, pero sa tinud-anay wala ta kakita sa atong utok. Wala nagpasabot kay wala ta kakita, dili ta mutuo. Wala ta kakita apan mituo ta nga duna tay utok. Simple lang kaayo na. Sama usab sa pagtuo nimo sa Dios, wala ka kakita kang Ginoong Hesus. Wala ka makakita sa anak sa Dios apan mituo ka kaniya. Busa nindot kayo nga masigurado nimo nga makauban ka sa Ginoo. Ang imong puhunan mutuo lamang sa anak sa Dios ni Ginoong Hesukristo. Ug masiguro na nimo ang imong kaluwasan. Nagaingon ang Juan 14:23. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan. Ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Nagaingon niya ang tanan nga nagtuman sa sugo ni Kristo. Higugmaon siya sa amahan. Ug mingon siya, ang amahan ug ako muanha ug mupuyo diha kaniya. Pagkanindot mga kaigsunan, sidang mutuo ka sa anak sa Dios, mutuo kang Hesukristo nganuman, puy-an ka sa Dios. Amahan ug anak mupuyo diha kanimo. Mo nang makasiguro ka nga luwas ka, nganuman gipuy-an ka sa Dios. Unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 16. Nagaingon, sa walay duha-duha na sayod kamo, nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Dili siya komedya mga kaigsunan. Human nga giluwas ka sa Dios, iya kang gipuy-an. Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Espiritu nagpuyo diha kanimo. Mo nang makasiguro ka, salamat Ginoo. Nga sa pagbalik sa Ginoo, sigurado gyud kang makauban niya. Nagaingon ang Juan 10:28.
Diya sa Tagalog nga pagkasulti, binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Giyatagan ko sila kinabuhing dayon, dili sila malaglag. Og ningon sila, og walay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Pagkanindot mga kaigsunan. Una, wala lang kaluwasas Ginoo, wala lang kapuy sa Dios, iya ka pang gikuptan, iya kang gigunitan, og walay si bisan kinsa nga makaagaw kanimo gikan sa iyang mga kamot. Ngano ang Ginoo mo inigunit kanato? Kay kung kita mo'y mugunit sa Ginoo, madiskurahi ta, maluya ta, mahimulag ta sa Dios. Mo nang gisiguros Ginoo, iya kang gikuptan, iya kang gigunitan. Nga bisan unsa pang mga pagsulay, walay mga demonyo o mga yawa nga makailog kanimo gikan sa kamot sa Dios. Mo nay nindot kayo mga igsuon. Nagaingon ang dugang mga bersikulo diya sa Episo 1:13. Nagaingon, og mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Pagkanindot mga kaigsunan. Human ka nga gipuy-an sa Dios, gikuptan sa Dios, ikaapat, gisiliuhan ka sa Dios. Ang iyang silyo mao ang balaang Espiritu. Ang iyang gipatik kanimo mao ang Santo Espiritu. O kining patik dili kini mawala. Tungod kay siya silyo sa atong kaluwasan. Pagkatamis, palandungon mga kaigsunan. Nga human kagiluwas sa Dios, iya kang gipuy-an. Ikatulo, iya kang gikuptan. Ikaapat, iya kang gisilyuhan. Timailhan nga ikaw iya na. Ang balang Espiritu nga silyo kanimo, dili siya come and go. Nga kung makahimo kag sala, mo gawas siya. Pag hinulsol nimo, mo balik na pod siya. Pag masipyat ka, gawas na pod siya. Dili, gisaad siya, gipadala sa Amahan, and He will abide us forever. Magapabilin siya kanato hangtod sa kangturan. Dili siya mawala, tungod kay kini mo ang patik, silyo sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato. Matod pa sa Episo 4:30, ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Sa diyang makasala ka, mapakyas ka, ang Holy Spirit, ang balang Espiritu, masubo siya, masakitan siya, pero wala siya ni hawa, wala ka niya biyai. Kung mapakyas ka mga kaigsunan, bisan unsaon imong amping sa imong kaugalingon, amping sa imong kinabuhi, mga pakyas gitang tanan. Apan salamat sa Dios. Katapusang bersikulo nagaingon dinhi. Sa unang Juan 2:1. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga mao si Jesucristo ang matarong, siya maoy mga tubang sa Amahan. Pagkanindot mga kaigsunan. Ang mga tao nga giluwas na sa Dios, gipuy-an sa Dios, gikuptan sa Dios, gisilyuhan sa Dios, iya pagyong gihatagan og manlalaban nga maoy mga tubang sa Amahan, si Jesucristo nga matarong. Nga kung makasala ka, ayaw ka balak ka, ayaw ka guol. Dunay matarong nga Dios, dunay balaan nga Dios, mao si Jesucristo. Siya ang atong advocate, siya ang atong manlalaban nga mao'y muatubang sa Amahan.
busa mga kaigsunan, sigurado kita nga sa pagbalik sa Ginoo, sa pagkuha sa Ginoo kanato, makauban kita. Dili kaduha-duhaan, kini sigurado, tinuod og kasaligan gayon. Mag-uban kita sa Dios hangtod sa kahangturan. Daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin ug magauban kanatong tanan.